The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1 Tatak RMN.
matud pa ni San Pablo sa iyang sulat ngadto sa iyang buutan kayo nga tinun-an nga si San Timoteo. Sa iyang sulat ngadto kaniya nga atong mabasa sa Unang Timoteo Kapitulo 3 Versikulo 14 hangtod 15 matud pa samtang gisulat ko kini, gilauman ko nga sa dili madugay makaanha ako kanimo, apan kun malangan ako, Timoteo, kining sulata mao'y magtudlo kanimo kun unsaon nato sa pagkinabuhi diha sa panimalay sa Dios. Kanang balaya mao ang iglesia sa buhi nga Dios. Ang haligi ug sukaranan sa kamatuoran. Okay, sige apon. Mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, mga ginikanan, avid listeners of this program, niya no sabang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Sige apon, ako muingon kaninyo, maayong buntag ug maayong adlaw sa Ginoo. Mga igsoon, niining higayon na karon para nga daghan gyud ta mahisgutan akong i-generalize ang akong pangatahuran ninyo, no? Ug pagtimbaya. Akong usahon mo tanan para pod ang uban dili nako mahinganlan, di pod mahinawaing. Mauna nga, para ma-fair, kamutanan ron na minaw, oh, ma-internet man, social media man, o live yod, no, sa Ari Mendipolog, ako muingon kaninyo, maayong buntag o maayong adlaw sa Ginoo. Ang itong pizza karon, pizza at bulan sa Setyembre tuig 2017. Now, diretso na yun ta, no? Atong gibasa ang gi-asoy ni San Pablo sa iyang sukat nga tukang Timoteo, iyang buutan nga tinunan sa Kapitulo 3, no? Unang Timoteo 3, versikulo 14 hangtod 15 nga matud pa atong sublion ubana sa emphasis. Samtang gisulat ko kini buutan nga tinun-an o alagad Timoteo, gilauman ko nga sa dili madugay makaanha ako kanimo, apan kun malangan ako, kining sulata mao'y magtudlo kanimo kun unsao nato sa pagkinabuhi diha sa panimalay sa Dios. Kanang balaya mao ang iglesia sa buhi nga Dios. Ang haligi ug sukaranan sa kamatuoran. Mga tinahod nga tigpaminaw, pahinumdum ni dili lang kang Timoteo o kining mensahe ni Pablo kang Timoteo, actually dili ni kay para kang Timoteo lang, no?
matawag po ni nato ni siya o usa ka universal message o pangtibuok talibutan nga mensahe. Ngano man kay ang tenor sa gipahayag ni San Pablo para mangyunistanan. Kay unsa iyang giingon? Apan kun malangan ako Timoteo, kining sulata mauy magtudlo kanimo kun unsaon nato pagkinabuhi diha sa panimalay sa Dios. Nga naghisgot mo nig panimalay sa Dios. Unya kining panimalay sa Dios, no? Alang ni Satanan. Alang ni Satanan, no? Labi na diri sa bag-ong kasabutan kunyo kubinan. Alang sa Satanan. Di ba? So kung alang sa Satanan, apil ta. Ikaw na minaroon, apil ka ani. Di ba? Apil ta ani. Kay kadtong sa daang kasabutan, maubitaw tong gitawag tuog tinuhuan sa mga Hudeo kung Jewish religion. Nga naman. Kay kadtong daang kasabutan, para raman to sa mga Hudeo. Mabitaw ang gitawag o tinuhuan sa mga Hudeo. Specific, good ba? Meaning, dili pa to para sa tanan. Specific, good. Jewish religion. Oh, di ba? Wa man giingon, Christian religion. Oh, di ba? Jewish religion. Unya, katong Jewish religion, para ra gitos mga Hudeo. Di ba? Dili pa para sa tanan kay unang ang pamanto. Unya hinoon ang daang kasabutan timan-an nato nabahin sa duha. Oh, katong gitawag na to patriarchal religion tung panahon ni Noe, Abraham, mo na gitawag to patriarchal religion. Dayon pag-abot ni Moses, gitawag na po dayon og Jewish religion, no? Tinuhuan sa mga Hudeo. Di ba? Naadiri ang silbing pagkabuo, pagkatibuok. No? Nya, matod pa itong komentaryo nga akong gibasa nga. Dili po na siya gani exactly parehas yun ang covenant sa patriarchal o Jewish. Kay naa may na-reveal lang nga mga example, mga practices, mga sugo sa Dios diri na panahon ni Moses. O nang kining mingundag Jewish religion. Nya panahon ni Noe, Abraham, wala pa dito ma-reveal. Pero kung atong isumada, daan man ang kasabutan, mayong patriarchal o Jewish religion. Unya, kadtong Jewish religion, di man ana to, dili to para sa tanan. Amo tong gitawag og tinuhuan lang sa mga Hudeo. Ngano man, kay kung dili ka Hudeo, sa ato pa. Kung hintil ka, isipon man kang mahugaw. O isipon kang mahugaw. So kay isipon kang mahugaw, dili ka pwede masakop sa gingharian sa Dios. O kay kadturang malinis nga mauna ang mga Hudeo. So, kung but na hunaon, bali po ang Diyos, no? Na pariha sa manunta tao. Pariha sa manunta tao. Anong na may isipong mahugaw? Oh. Dilita mo, ingon anak sa Diyos. Kinsagot nga atong questionon ang Diyos. Maminaw ta niya. Oh. Ingon siya, no? Ato laninggi para praise sa kuan ba sa kana bang exegesis na to ba no, sa atong pagtuo nga wala gi automatic sa Dios nga og unsay iyang kabubuton mauna dayon sa usa lang kapag pamilok kita rin tanan. Really kay ang revelation gani inanay man daan bag-o na ay gi-reveal niya diri nas bag-o nga wala sa daan di ba prasan ang sa daang kasabutan, anay puran ay, ngipon sa ngipon. Pero revelation niya sa bagong kasabutan, dili naman, lahi naman. Bunon kag bato, balusag pa naman. Oo. Di ba? O niya, kanang mulapas kag
adlong igpapahulay sa daang kasabutan, lain may lang si Lot sa una, death penalty man dayon. Na, pag abot ni Kristo, kay naaman si Gahom, anong binding and losing, iyan ang giluagan. Di ba? Dili na patyo nang makalapas sa adlong igpapahulay. Diri sa bagong tugon, di ba? Hmm. Naan siya anang Gahom, binding and losing, kay ganang Gahom God authority, gisimbolohan man nag-Yahweh, keys of the kingdom. Authority, simbolo sa Gahom Yahweh. Naa sa Revelation chapter 3 verse 7, o naa diha, mabasa na to nga si Kristo gahawid sa Yahweh. But pasabot, gahawid anang authority. Unsa man ang authority? No? Kanang Gahom sa pagdili o pagtugot, binding and losing. Sa daang kasabutan, makalapkas ka sa adlong igpapahulay, yung sa may sulot ni mo, batuon ka hangtod mamatay, death penalty. Dili lang kay kanang adlong igpapahulay, lapason, death penalty imong sulot, bisan pag kanang panapaw. Masakpan kang mananapaw, maugi hapon, batuon hangtod mamatay. Diba? Mumanggalin na naapta ni Kristo. No? Nga, sarihang hinahinayon na niya sugdan ang bagong kasabutan niya unsa may existing daang kasabutan, oh? Sa wa pa hingpit niya masugde, oh? Ang bagong kasabutan, so naa pa tong mga Hudiyo nga batasan kinaiya panghuna-huna nga kung makalapas ka sa sugo sa Dios para sa anang panapaw, dautan man na, sa man na, silutan yung death penalty, batuon ka hangtod mamatay, pero giluagan na ni Kristo. Giluagan. Kay na ay iyang gireveal sa bagong kasabutan nga atong usbon, kay sa daang kasabutan, gipakita lang sa Diyos nga musilot yun ang Diyos. Pero ang pangutana diha, magparihas ba ang daang kasabutan o bagong kasabutan? Sa bagong kasabutan, iyang gilahi. Iyang gilahi. Nga dili but pasabot, dili na siya musilot sa bagong kasabutan, musilot gihapon siya, pero ipkuha na ipauktaba niya. Di ba basahan ko ninyo sa Matthew 13:24 hangtod sa 30, di ba si Kristo diha gapasumbingay nga sa iyang gingharian diri sa yuta, nabahin ang mga tao maayo og daotan, ang daotan gisimbolohan og kanang sagbot, then ang maayo gisimbolohan og trigo, di ba? Dayon niana mangalitong mga sakop dito nga uy nyur, nganong na may sagbot nga ang imong gitano maayo mang binhi? Asa man gikan ning mga sagbot? Ayon say giingon sa Ginoo, yang gipasabot klaro kaayo nga samtang nangatulog mo, adunay tao nga buot pasabot yawa, nagsabod og liso sa kanang sagbot. Munang na ini tubong sagbot, nagdugag panubo. Then unsa may giingon dayon nila ngadto sa master nga mao silbi ang gitumbok Ginoo. Nyur, unsa may gusto nimo? Ato ning pangibton kay wa man ni labot ning mga sagbot. Ato ning pangibton sa laing pagpasabot, ato ning itiwalag. Okay, naaman tayo Gahom, naaman kay Gahom ana nya, kung imo ming i-authorize pagtiwalag, ato nang itiwalag, or kung mahimo patyon prestong daang kasabutan ba nga makalapas sa adlong igpapahulay, patay na yun, mananapaw, patay na yun, di ba? Mao man to sa una, pero unsay giingon ni Kristo, makahibulong bata ba nga lahi man tinubaga ni Kristo sa daan, o sige, bato na yun, patay na yun. Oh, di ba? Oh. Pero si Magdalena nga i-death penalty na unta nila, batuon na unta nila, nibabag man si Kristo. O niya, lain rabag binabagan si Kristo. Muna itong kusabot nga, kung nibabag si Kristo, dili na to isipon nga naglapa si Kristo, oh, sa ilang balaod. Diba? Ano man, kay ang Diyos naan niya ang authority, naan si Gahom sa pagdili o pagtugot. But masabot, pwede siya mo ingon nga, oh, buhata na. Pwede po siya mo ingon, ayaw lang,
Oh, pwede niya usbon-usbon, mao na katong galing higala na kung Adventist mo ingon siya nga ang Dios ba kuno mag-usab-usab. Now, ang atong tubag ana, depende. Depende. Kung maghisgot og kinaiya niya nga maayo, maghisgot og kinaiya niya sa pagka-Dios nga omnipotente, adili gyud na mausab. Ang Dios wa gyud pagkausab sa iyang inner trait. Pero kung maghisgot nag mga lagda nga iyang ipatuman, pwede na mausab niya. Kay naaman si gahom sa pagdili og pagtugot. Tagaan mo na akong example, katong iyang gitistingan si Abraham. Katong iyang gitistingan si Abraham sa pagtuo ni Abraham. Yun sa maniya. Oh, wa nay halad si Abraham. Dayon ang ipakita si Ginoo dito, ingon siya nga, ano, wa may halad, ako lang giparapraise ha. Eh gusto si Ginoo nga ang ihalad, but pasabot ihawon, kay halad-halad gud sa daang kasabutan, patay man, ihaw ug hayop ba. Nya wa ihalad lain dito. Nya ang gipakita sa Dios ang anak niyang si kung ako malimot no, si Isaac. O murag ito siya nangutana no, isang, asa man akong ihalad ani ron, wa man. Yang anak roman ito si Isaac. Giingnan na si Ginoo kana kanang ihalad nimo imong anak but pasabot ihawon patyon. Sugo na sa Dios niya ha, Dios may gisugo. Oh, kay gitistingan po siya. Oh. Pero sa dihang patyon na ihawon na unta ni Abraham si Isaac yang anak na ha. Oh. Gisulayan lagi iyang pagtuo. Oh, sa dihang na nasuta na gyud sa Ginoo, nasuta na gyud sa Dios nga andam gyud mo tuman si Abraham, no? Sa kagustuhan o unsay isugo sa Dios niya, no? Nga bisan pa iyang anak ka o galingong anak iyang gihigugma, unya kay Dios na may gasugo niya, andam siya muhikling, no? Sa iyang unsay iyang gusto. Di ba? Alang-alang sa pagtuo sa Dios kay murdan ang Dios. But na hunaon good nga kung nagsalig ta sa Dios, kung ihaw na to atong anak, kung ang Dios may gasugo ana, Diyos ko'y gasugo, alang-alang ito musunod. Or else, kung gusto po niya banhaon, pwede man po mabanhaw kung gusto niya, kay gamhanan man siya. So, mauna ang atong makuha nga, pagkadaku agit sa pagtuo ni Kuanoy, Abraham, nga bisan iyang anak na, sugot siyang ihalad, sugot siyang patyon kung kini kabubuton sa Diyos. Di ba? Ihawa na unta niya, pero ningon ang Diyos, no? Dinaagi sa anghel ba to? Ningon nga, Ayaw. Ayaw, wala ipadayon. Wala ipadayon. So, nag-usob-usob ang sugo sa Dios. Pero meron patyon. Pag sunod, ayaw lang. Di ba? Di ba? Pwede mausob-usob ang kanang lagda. Pero atong iklaro sa Catholic theology, Catholic exegesis, ang iyang understanding ang mga sugo sa Dios, kanang unsan eh, kung muhisgot po ang kining balaod, labi na sa Decalogue, ato pong i-qualify ng unsay ceremonial, unsay disciplinary, no? Unsay juridical, disciplinary. No? Kay lagi, katong mga ceremonial, kung muanhita mo lukso tas bagong kasabutan, ingon si Pablo, taman ramantos kamatayo ni Kristo sa krus. Mauna nga, ang mga Kristiyano sa bagong kasabutan, dili obligado sa Old Covenant. Oh, para sa nang gidili ng baboy, pakaon, ingon ana. Di ba? Kaysa sa New Covenant, langkob man. So, pareha sa daang kasabutan, kung muingon ta nga, sa daang kasabutan, kaya di pa man to para tanan, so muna, kung sa tao, naapay isipong mahugaw, sa pagkaon pod nila, sa unayin ana pod, dun ay pagpihig pod, meaning, gibahin pod nga, kini ayaw kaon na kay isipong mahugaw. O, kinirang niya. Muikan ah. O, inana. Kay, dili pa man to pang universal. So, mautong dun ay pagdili sa kaon. Di ba? Pero pag abot ni Kristo, wala na, katong giisip ng mahugaw sa una, gilimpiyuhan na, meaning dili nakapakasadun kung makakaon. Pero nakadumdum ko atong kung galang Adventist, mingon siya nga. So, buot ni mo ipasabot beritas, kay gilimpiyuhan naman tanan, so mukhaon kagukok o tiki. Now, kung
Naanad ko ana, ganahan ko mukhaon ana, mukhaon ko ana, pero pimpo ko ganahan mukhaon, wamtam anad o gaon ana. Basta ko na naidili. Oh, ina na. Kay nasa book of Romans, ingon na po si Pablo nga, dili ta magkukum sa tao nga utanon ray kanon, dili po ta magkukum sa tao nga bisan unsay kanon. Di ba? Kay sa kanang kosher law, sa bagong kasabutan, wala mag-impusar si Kristo ana. Ingon pagali si kanang kasulat sa Hebrews, sa 13:9, 8:9, ingon siya, kanang pagtulon ana, kanang sugua, di na makatabang. Sa tulumanon, may tungod sa pagkamatarong. Okay, kung atong sabot ko ana, bisan pag di ka magkaugbaboy, isdang walay himbis, kung maot yugag kinaiya, awa, giyog kay ayo. Uy nana. So si Kristo particular anang kalimpyo nga sa gikan sulod. Oh, ang kahugaw nga gi focus ni Kristo, bali ang sa exegesis aning akong nabasa pud usa nga kadtong kahugaw nga gi concentrate gi focus sa pagkaon, ang fulfillment ana sa new covenant mao nang mga gi punting ni Kristo nga kinaiya sa tao nga maot. Sa ato pa ingon ani. Example no. Mayong kagbaboy. Oh. Pwede na ito nag-ingnon nga ang baboy sa bagong kasabutan ang gitumbog ana kanang unsan nang bugat ka ay naturon nga sala. Oh. Kanang corruption, for example. Oh, kanang yun ana. Unang kahakog ba? Oh. Monay, giisip na turon sa New Covenant, ngalikayan kanang mga kinaiyang maot. Dili na sa pagkaon. Oh, di ba? Kay kadtong giisip nga mahugaw sa una, no? Ang detalye aning explanation o kabalang ninyo kung naamoy internet na sa YouTube katong debate na mo sa akong higalang Adventist, na dito ang explanation ani. Kay kung ako po nang i-explain o gayo, malangan ako aning akong mensahe karon. So naa dito, no? Na-explain ako na nga sa New Covenant dili na isipong mahugaw kadtong giisip nga mahugaw sa una. Kung pananglit mo ingon ta nga veritas, kung mo ingon ang doktor nga sa biological na ay hugaw ng baboy o unsa pa nang mga kuan, dili ra manggali kay baboy bisan pagka nang baka unsa diha, may hisgod kay kag biological, pwede taptan og bakterya nang bisag unsang mananap, dili lang kay kanang baboy, di ba? So for biological reason nga kahugaw, o pwede himuon nimo ng rason nga mag-amping po kasi imong lawas nga dili ka masakit. Amo nang kung mo na imong rason nga di ka mo kaog baboy o bisang unsang karne gani kay mahadlok ka nga magkasakit, o kung gibawalan na ka sa doktor nga mukaon ana, kung kana imong rason okay ra. Pero kung muingon ka nga di ko mukaon ana kay gibawal gihapon na sa religion, adili na. Dili na pagtulunan sa bagong kasabutan. Wa, gyoy bisag usa ka bersikulos Biblia nga nag-ingon si Kristo nga bawal gihapon pagkaon ng mga giisip nga mahugawng pagkaon sa una. No? Wala. Buhat Jes 11:12. Oh, giklaro na ang revelation of God sa New Covenant. So mao na, kung maghisgot galitag mga balaod, now, tanaw na to nga pwede ang Diyos mag-usob-usob ana. Mingon to, bitaw ka na, for example, kanang dugo. Oh. Kanang dugo, gibawal paghihapon na sa Council of Jerusalem. Pero kanang klasiya sa balao, dili na siya moral, dili na siya divine, but gitawag na siya o dili po na siya natural gani, no? Itawag na siya disciplinary. Pwede po siya tawag o ceremonial. Ano man, kay pagkaon ragod na, di ba? Kanang tuluman nun may tungod sa kalanon, ceremonial na, asay prueba na. Kulusas 2:14-17, katong pahayag ni Pablo. Di ba? Nga, kanang mga pagtulunana sa daang kasabutan, managitawag naglandong syado. Nga pag-abot ni Kristo, diri na ta ni Kristo sa tupa, mupukos tas pagpanudlo ni Kristo. Di ba? Mupukos tas pagpanulo ni Kristo. Pero ang exegesis God ng Katoliko nga sa Council of Jerusalem, nga nung appeal pa nila nga dili gihapon kan o ng dugo, tungod sa kung ayuhon yun imo nagtuon, kaning tension manggod sa
Judaismo o Kristyanismo sa bag-o pa ang simbahan, higpit kayo. Mo manggaling tong na kasukan ni Pablo si Pedro, kay na strategy si Pedro nga magpakahudeyo siya. Nga bisag akseptahon ng mga hintil, nakigsalo-salo na siya sa mga hintil, pero pagkakita niya sa mga Hudiyo, iya siyang gibiyaan ng mga hintil, kay nahadlok siya. Nga katong mga Hudiyo nga na Kristiyano na unta, pero wa pa kasabot yun sa kinatibukan unsa ang Christianity, nagunahon na siya nga masuko tong mga Hudiyo. Kay nabatasan naman yun sa kinaiya sa mga Hudiyo nga ipihig ng mga hintil. Ito pa, mura bag katubang nahitabo sa Amerika sa una ba nga kanang mga puti ipihig mga itom? Di ba? Dili magduol ng itom o puti sa Amerika sa una kanang mga Negro o mga puti. Di ba? Mag-away na. Pero karun, oh, dili na. Magsanduro tayo na, mag-ipon na ng kanang mga itom o puti. Inana. Sa una, bag-o pa ang simbahan, naapa ng tensyon. Although, hinay-hinay na nanudlo ang mga apostol kay ang Diyos, nag-reveal na og pagtulunan sa bag-ong kasabutan sa buhat Diyos o kunsi, nga dili na isipong mahugaw ang giisip nga mahugaw sa una. Oh, di ba buhat Diyos o kunsi? Basaharagun ninyo na, pero ang mga Adventist, maingon sila nga, tao ramang kuno'y gipasabutan na ang hintil nga dili na isipong mahugaw. Nabagoy, pagtulunan na sa Biblia nga tao ramang gipasabot. Nga aras pa manatanan, ayaw, isipa Pedro nga mahugaw ang mga butang nga nahinluan na. Mga, ito pa, tanan-tanan nga, giisip nga mahugaw sa una, gihinluan na. Di ba? Apil lang tao. Kaya ang tao nga hintil, giisip mo po nang mahugaw. Asta po itong mga pagkaon. Di ba? Yan, maingon sila nga, veritas. Nga, oh, kung tinuod na nga, apil ang pagkaon, gipasabot diha. O di, nagkaon nung das Pedro diya o baboy. Yeah, so may katinaon, sa pagkaon ni Pedro baboy diya nga unang-una, sa, kung sa kanabang psychologically, mahimong kung unsay na batasan, mo pag yun ay buhaton, na baguhan ka, so di pag yung kamukaon, or laing hinungdan, laing explanation tungod kay pananawon to. Unsa ang pagkaon ni Pedro nga wa may real nga pagkaon nitong baboy dito. Pananaon man to. Makaon magunang pananaon. Di ba? Parihas raman to, huwag ka ng maestra nga nagtudlo diya sa eskwilahan nga visual aid na gigamit. Panita, mayingon nga, mga bata, kananin nyo ning kini mga gulay. O ayaw mo anang mga junk foods, kini mga prutas. O, unya, picture na gipakita, visual aid ra. Unya, kanunas bata ng visual aid. Oh? Ipakaon sa maestra ng visual aid. Makiha ka na sa parent. Ipakaon sa maestra ng visual aid. Di na makaon ng visual aid, no? Kanang picture sa mga vegetables, di na makaon sa bata. Okay, iguro man gatudlo ang maestra. Oh, wa may existing good real food. Ang existing real food, pag-abot na siguro sa balay. Ingon man si ma'am, pa nga mayo kuno kanon mga prutas, makaayo kuno si lawas, so palit de gini kanan. O gini kanan kay bolon po siguro ana. Di ba? O iyon ana sa pagkaon ni Pedro dito nga may existing dito nga baboy. Nya ikaduha pod por kana bang unsay na andan, lisod pod og kuan dayon mo turn over din ko. Sige kaon din ko. Ako manggali kay niagi man kog murag na sa barista sa una katong hapit ko ma-convince atong Worldwide Church of God. Pero meron dai hapit ko ma-convince ma sa Iglesia ni Cristo, pero ako mo dayon kay gikumpara na ko ang Iglesia ni Cristo og Church of God ni Herbert Armstrong. Mas ganahan man ko kang Herbert Armstrong. Unya kanang kang Armstrong god sabado igpapahulay din bawal baboy isdang wala himbis. So sa wa pa ko mo decide nga mubalhin yun sa ka-Armstrong, o, pero gahinahinay na yun kong mura na yun kong sa Budista, kaya hindi na kumukaon ko daan ng baboy, isang wala himbis, kaya bawal lagi. Oo, mo na. Pero wa pa ko mo decide, huwag balhin. Oo, unya, naanad na ko ato. Unya, to cut the story short, wa man ko mo dayon po balhin yun atong Church of God, kaya natunong mo po ito nga doon ay
seminar ang Catholic Faith Defenders diri sa Dipolog niya ni Tambong ko na ato si itong veteran apologist si Brad Socrates Fernandez niya kay naaman po na yung background sa Adventista si Soc Fernandez. Oh, pag-appeal na ko sa seminar, ang mga major objection ako, satisfied man ko sa explanation ni Brad Soc. Particular yun, kanang mga Diyos-Diyos, kanang mga ribulto. Nahibawaan man ako nga, di man dito ng ribulto, Diyos-Diyos. Kaya ang Diyos ganing, pahihimu man po ribulto. So, nakasabot ko, anak, kana pong intercession of saints, nga ang santos, dili di ay bawal nga mahimuon na itong abyan o intercessor nga pinaagi sa ilang mga pag-ampo, pwede ta magpatabang nila na amang gali, teksto ana ng Hub 42:8 nga ang Diyos mismo nagtudlo sa mga tao na itulo ka tao ni Diretso og ampo sa Diyos makasasala o niya kanang wala sila dungga, giingnan sila sa Diyos. May lang mo, no? Ako lang giparapresa. May lang mo mangayo na ko, mag-ampo na ko, pero mga badlungon mo. At tuwa si Hub mo'y paampua alang ninyo. Kaya siya akong dunggon, kay nagbuhat siya matarong. Ang Diyos mismo, ga, tudlo, og, kanang gitudlo sa Katoliko, nga, pwede ta himuon na tong abyan ng mga santos. No? Di ba? O, mauna. Nga nakasabot ko anang intercession of saints o kanang mga sacred images. Dahil ang ikatulo, katong purgatorio po. Kaya di lagi babasa ng pulong purgatorio sa Biblia. O niya, gi-explain ni Sok nga, dili mabasa ang litra. Pero ang gipasabot ana na as Biblia. Parehas ko no anang pulong Trinity, dili mabasa sulod sa Biblia. Pero ang gipasabot na as Biblia. Yan kinaampod. Kaya na ako ng purgatorio, reward meaning langit, malangit pero iagi og paglimpyo, i-cleansa. i-cleansa kaysa langit ko no wagi pasudlon bisan dunay gamay ang mansa unya ang sala gibug-aton sa sala di man managsama. Sumala ko no sa 1 Juan 5:16-17 naa may sala nga ika-impierno, naa po sala nga dili ika-impierno. Na kung logic will guide us na dayon nga kung naay sala nga dili ika-impierno. Unya, maabtan ka sa imong kamatayon nga ang imong sala, dili ika-impirno, unya, i-impirno gyud ka. Diba? Tanawa ra gud ng 1 Juan 5:16-17. Diba? Ang Katoliko gangalan ana nga moonang bersikuluha anang support anang venial sin ug mortal sin. Kanang mortal sin ika-impirno, unya kanang venial sin i-impirno gyapon na asa naman ang hustisya sa Dios. Oh, diba? Unya, kung ato nang ikunik sa 1 Corinto 3:14-17, na ay tulo ka destinasyon nga gisgutan diha. Dili kay duha lang. Dili kay langit lang o gimpirno. Sa versikulo 14 sa 1 Corinto 3, versikulo 14, gisgut og reward sa ato pahibin. Then sa 15, gisgut og reward gihapon, pero iagi sa kalayo ko, no? Ito pa, linisan sa... Nya sa 17 gihisgot og kalaglagan sa ato pa impirno sa ato pa tulo. Di ba? Tulo. Oh, reward langit. Sa 15 gihisgot og reward pero iagi sa purga. Ito pa linisan sa. Amo man ay purgatorio, gitawag man sa Katoliko og purgatorio. Di ba? Oh, dayon kanang 17 kalaglagan mao na impirno. Oh, pero wala magtudlo ang Katoliko nga mabasa gyud na litra por litra ng pulong purgatorio pareha sa pulong Trinity. Dili mabasa sulod sa Biblia, pero ang gihinganlan ana naa sulod sa Biblia. Kanang makabut gyapon ang langit pero iagi sa paglinis. Okay, sa langit lagi wa makasulod ito bisan dunay gamay mansa. Pinadayag 21:27 ba to? Nya kay dili man parehas ang gibug-aton sa sala na may binyal. Dili ika-impirno. Na ampo ika-impirno alag parehas ni mo na. Dili gud ika-impirno nya imong yung i-impirno. Di ba? Dili pud langit kay kung langit limpyo naman dito. Muna nga kung binyal sin linisan sa ka, di ba logical kayo ang pagtulon ang Katoliko ng purgatorio. Nya, labi na kung nalimot ko atong teksto nga si Pablo, doon na to'y kauban niyang Kristiyano nga iyang giampo. Oh, nga patay na.
So unsa may logic anak dayon mo sunod sa tungunan na sa ato pa. Nagtuo si Pablo ng dunay linisanan sa ato pa purgatorio. Kay patay na guto yang giampo nalimot ko katukan sa debate na mo sa akong ako higalang Adventist ako tong nakutlo. Sige lang ako ra po nang reviewan kung purgatorio atong topic. Unya sa Makabiyo pod Hinoon naaran is Bibliang Katoliko kay wa man gidawat ni Martin Luther ng Makabiyo kay pag-rebuild di God ni Martin Luther sa Katoliko. Niya iya manggi disregard ng purgatorio. Niya sa Makabiyo naaman niya ng prayer for the dead. Amo nang iyon siya nga di nato ni i-appeal ning Makabiyo kay sakto man ang Katoliko. May pag-ampo alang sa mga nang umatay. Nasa Makabiyo, dos Makabiyo 12, 43 nga 46. Muna nga, gipasiugda din ni Martin Luther, nga katong Jewish canon dayon sa Habne. Nga wala gi-appeal ng 7 books. O, na Makabiyo, Tubit. O, dito ang ilang gigamit nga canon, wala nila sunda tong Alexandrian. Kaya katong Alexandrian, Jewish gihapon nga canon, appeal man tong Makabiyo, Judith. Nya ang mga Hudiyo gud sa una nabahin na Alexandrian o Palestinian. Ang Palestinian wala tong 7 books kanang igamit sa Katoliko. Oh. Pero ang Alexandrian na ato atong 7 books kanang Makabiyo na ana. Oh. De yon sa Council of Habne sa mga Hudiyo 90 AD. Oh. Giingon dito nga dili i-appeal tong 7 books. Unya ang Council of Habne ra ba gi-reject hasta nang New Testament. Kay kato si Rabbi Akiba nga nanguna atong Council of Jabne, wan mudawat sa Christianity. Unya mutuo ka na ilang council nga musupak manggalis Christianity. Unya kana nga council kung dili na meet ha kay naamang yun na sa mga kasaysayan nga libro. Pero naay mo challenge ana na gali po to'y referensya nga meet kuno na. Wa gyud kuno yung hitabo sa Council of Jabne. No, pero wa pa man universal gyud nga gi proclaim nga meet o dili katuhuan ng Council of Jabne, so ato sang i-grant nga tinuod yun na. So kung tinuod yun nga naay Council of Jabne 90 AD timan nga kanang 90 AD era of Christianity na, dili na na era sa Jewish religion. Sa ato pa ang Jewish Council wala nay authority anang higayon na. Sa ato pa invalid ang Council of Jabne. Kay Christian era naman ng 90 AD. Sa ito pa, ang authority na ano sa mga Kristiyano. Di ba? Una, ang rason ni Martin Luther, agoy, purgatorio, masuportahan magmakabiyo. So, ang akong gamiton ani, kanang kwan, kana na lang yung Palestinian, kanon. O kanang Council of Jabne, nga, dili appeal ng 7 books, parang igno na to nga, di na katuhuan. O mo din pasangin lang din Katoliko gidugangan ko no, pero dili man na gikuhaan niya kay ang mga tinun-an sa una early Christians panahon nila ni Kristo mga apostol. Kung mo research kag history, ang kutluo nila tong Alexandrian canon katong Septuagint nga tong Hebrong hubad sa Grego nga naa gyud ang Makabiyo gamit gyud na nila. Oh, pero si Martin Luther napugo siya nga iyang gamiton tong Council of Jabne nga umbut na hunaon wa ato'y authority kay 90 AD na guna era of Christianity na guna niya. Yeah? Mutuo ka atong Jewish Council sa 90 AD nga kuan man to, di man to mutuo ni Kristo. Di mutuo ni Kristo. Iyang gisupak ang Christianity, iyang gireject ng mga suwat sa mga apostol. Di ba? Niya, mutuo ka na. Muna nga, kung diri ka sa Catholic side, tug-anan yung kasi tinood. Thank you.
Okay, so baon na mga tinahod gatig paminaw, ako lang ning gi expound ni eh. Although naaputoy laeng giunahuna nako, no? Kay nakadungog ko sa programa sa Seventh-day Adventist niya tong miaging Domingo nga gi-touch gihapon ding ni ano. Nga lahi ang klaro, atong iklaro nga lahi ang Christianity o Jewish religion. Mao na no, atong iklaro. Dayon kanang dugo lagi gi dili na nila sa Council of Jerusalem agi anang tension, no? Anang tension nga tungod kay naapay mga Hudiyo nga na Kristiyano na unta pero wa pagyud kasabot unsa gyud ang Christianity sa kinatibuk-an. O ila paghihapong pihigon ng mga Hintil. Motoy hinungdan nga imbis kabalo na si Pedro nga sakto ra iyang gibuhat pagpakiguguy-hugoy sa mga Hintil kay giingnan na gud siya sa Dios sa buhat Jesus unsi nga ayaw nag-isipang mahugaw ng mga Hintil, no? Iyang nakuha dito nga pagtulunan. Kay pirmiro nagkisik-kisi man siya atong pananahon nga ay ko pa kana na Ginoo kay wa pa ko kakaog mahugaw. Di ba? Oh. Imo man nilang naandan gud sa Jewish religion. O nga di gyud ipakaaw ng mga mahugaw, then kanang tao pod isipong mahugaw pod asta nang Hintil. Oh. Pagkasabot niya nga di na dayang isipong mahugaw sa to pa ang Hintil pwede na masakop sa gingherian dali sa ni Kristo. Motong iyan ang gisugdan o guguy-hugoy ang mga Hintil. Pero pagkakita niya sa mga Hudiyo, naglain niyang huna-huna, agoy masuko yun yung mga Hudiyo. Bisag na Kristiyano na unta, kay na-convert, pero ang ilang kinaiya, mura paghihapong karaan, kay ila paghihapong ipihig ng mga Hintil, kaya wapa lagi sila kasabot o ayo, unsa yun ang Christianity. O muna nga, gibiyaan ni Pedro ang mga Hintil. Kay nahadlok siyang masuko ang mga Hudiyo. Sakto ra unta iyang gibuhat kit an siyang Pablo, gikasuk an siyang Pablo. Nganong imo man ang gihimo nga sakto ra man na imong gibuhat? Actually, strategy to ni Pedro para lang dili masuko ang mga Hudiyo. Dili kay niingon siya nga sayop iyang gibuhat. So to pa, gumikan ana nga tension mo na nga dili i-automatic nila nga mabiyaan dayon tanan ang mga Jewish practice. Muna'y usa sa exegesis ng Katoliko, ngano ang Council of Jerusalem, ila paghihapong gidili ng dugo. Kay mo man na ilang nabatasan gud sa daang tinuhuan. Pero usa na ka-disciplinary law, mayong ka nga, unya, kay gigiyahan man sila sa Espiritu Ana Veritas, sayup di ay ang Espiritu Ana, wala. Kay strategy man to. Strategy man to. Sa ito pa, naagihapon, samaragihapon nga, muingon ta nga, gidiktahan sila sa Espiritu Santo nga, ibawal sa nang dugo. Sa ilang panahon, agilagian ng tension nga, dili pa ma-automatic yun, o kasabot din tanan ng mga Hudiyo. Kay naanad sila sa karaan, si Pedro Mangaling, ni kisi-kisi una, kay wapas ako no kakaong, baboy, isdang ulay ibis, oh, kisi-kisi kay Pedro. Pero pagkasabot niya, oy, di na din isipong mahugaw itong mga giisip mahugaw sa una. So, padawato na din mga Hintil. Motong kiguguy-hugoy na siya sa mga Hintil. Pero, si sakpan siyang Pablo, uy, ano man ka, sakto rin mong gibuhat, ngayon mong manggibiyaan. Walang gi-explain na gawin, wala gi-explain ni Pedro dito niya. Wala gi-explain. Pero kung nakasabot pa unta, si Pablo ato, di niya kasukan si Pedro, kaya siya utro mampuna. Utro po na si Pablo. Basahar ko na iyang suwat sa mga taga-Korinto. 1 Korinto 9:22. Di ba nag-ingon siya nga sa mga Hudiyo o sa mga mahuyang nagpakamahuyang o nagpakahudiyo ako para masalbar ko sila. Ito pa iya siyang kaysakayan. Kay kinigong para sa muna magtudlo o kagbata. Kung lisod ni mo gulpihon o tudlo sa bugat nga pagtulunan, imong hinahinayon. Inana. Hinahinayon ni mong tudlo, di ni mong gulpihon. So, mauna, gigamit po na ni Pablo ng strategy ni Pedro kay iya galing tinunan si Timoteo ba to, Tito? Iya galing ipatuli, nga dili na requirement sa Christianity ng tuli kay giilisan na nagbunyag. O, na ay mga panahon nga mugamit ang mga apostol anang sa mga Hudiyo, nagpaka-Hudiyo ako para makabig lang nako sila. Na ay mga ingon na, pero timan na to, lahi ang Christianity, lahi ang Hudaismo. O, mauna, sa Council of Jerusalem, tama, gidili pa nila ng dugo. Atong ang kunon nga, paluyo paghihapon ng Espiritu Santo, ana. Pero wala na magpasabot nga
hangtod sa hangtod idili gyapon na kay disciplinary law, kuana siya, ceremonial law, disciplinary law can be abrogated, can be changed. Ang ato galing mga magbabalaod sa atong kongreso, senado, pwede galing maghimo ana, mulugak og balaod kay naa sila gahom ana. Unya kay ang simbahan gitagaan man pug gahom anang gahom ni Kristo, binding and loosing. Diba? Para sa atong gihimo ni Kristo, giunsa man niya paggamit ng gahom sa binding and loosing. Death penalty ang makalapas sa adlong ipapahulay o kanang panapaw. Diba? Pero pag abot sa bagong tugon, giluaga na ni Kristo, dili na death penalty. Kay unya rakuno sa adlaw sa paghukom. Kanang spiritual death. O giluaga na ni Kristo kanang ilang death penalty sa una, mo to nga gi-emphasize ang gugma nga ang mga magkasasala tagaan jug panahon nga magbago. Kay pinaka kung gugma manggali ng silutan nimo ng magkasasala kay justice, pero mas dako gyud gugma nga tagaan nimo og chance nga mabago. Nya imong ipapasa Dios ng death penalty sa adlaw sa paghukom. Naa man gihapon ang death penalty, pero ang Dios rin mohimo ana is spiritual death. Kanus aman jud na abrogate ng disciplinary law nga gibawal ang pagkaog dugo sa Council of Florence. Muna mo research mo mga Christian councils. Kining kadaot ani mga dili katoliko, pili-pilion ra nilang council ang gusto nila mo sugot sila. Press aning Adventisto. Katong Council of Nicaea nga gidugmatize didto nga si Kristo Dios gyud, tuo sila na kay tuo po sila nga Dios si Kristo. Di ba? Pag ingon sa katoliko nga ang New Testament sa Council of Carthage o Hippo nga ang New Testament 27 books ra, tuo pod sila. Muna ang ilang Bible, tuo sila ng 27 books sa bagong kasabutan. Pero remember, Catholic Council mo nagdeklara na anang 27 books sa New Testament. Katong mga Hudiyo di Islam, tuo na gani. Katong Council of Jabni. Oh, tuo sila. Pero pag abot sa Council of Florence, oy, pwede naman kan unang dugo. Di, supak na sila kay ilamang gihapong gibawal, ilamang gihapong gi... Naapot sila gibasihan lagi, Council of Jerusalem. Pero di namot pasabot nga, di na pwede maluag. Kay ang simbahan gitagaan anang gahom ni Kristo, pag dili og pagtugot ang awagod, kanang gahom ni Kristo nga gisimuluhan og Yahweh, pinadayag 3:7, iyang gitugyan na ni Pedro sa to ba unang Santo Papa? Oh, sa to pa, kung sa po'y luagan sa Santo Papa, luagan po na sa langit. Oh, Mateo 18:18, ang inyong idili, Drisuta, idili sa langit. Oh. Kanya, Council of Florence sa mga obispo, giaprobahan man to Santo Papa, sa to pa, mo-approve po ang langit. Ang inyong idili, Drisuta, idili sa langit, ang itugot. Oh, di man sila mo-approve. Diwa sila matuman sa Biblia, sa kinatibukan. Kiwa man nila sundan ng teaching authority sa simbahan. Mateo 18:18. Oh? Ang inyong idili, Drisuta, idili sa langit, ang inyong itugot. O muna, sa to pa, dili complete ang ilang pagsabot sa Biblia. Partial lang. Kay ang ilang gituhuan, Council of Jerusalem raman. Wa man mag-ingon si Kristo nga, Council of Jerusalem ra inyong tuhuan. Nga temporarily ibawal sa nang dugo kay mo man na inyong nabatasan para pod dili pod mabigla ang mga Hudiyo. Unya karon kita di naman ta mabigla ta mga Kristiyano kay dugay naman tang binasa sa Biblia. Klaro man ang giingon ni Pablo nga dili na tahukman ana mga ceremonial law. Kolosas 2:14-17. Unya kanang Sabado mao gyapon ang Sabado. Dili na ebidensya kung girespeto ni Kristo ng Sabado sa bag-o pa ang simbahan. Ingno na dayon nato nga si Kristo nagtudlo nga Sabado gihapon, naabagoy bersikulo sa Biblia nga nanudlo si Kristo sa sinagoga sa adlong Sabado nga nag-ingon siya nga Sabado paghihapon. In fact, makasabot manggaling ta nga ang gipanudlo ni Kristo sa adlong Sabado sa sinagoga lahi.
Ano man kay ila untang ihulog si Kristo sa pangpang nga suko sila tanan sa giwali ni Kristo sa sinaguga? Subasin, gibalik po ito ni Kristo, balik-balik ni Kristo na itong may tungod sa pagkaon ba nga pwede na kanuntanan katong Mateo 15 o Marcos 7 nga gipasabot ni Kristo nga pwede na kanuntanan. Nya, kay naanan sila sa karaan, munang nasuko silang Kristo. Tingali, di lang po mabasa sa Biblia, kay di man tanan nasulat. Tingali, hasta po nang sabado, iya po na gawin ang giingon dito. Kay muna po ni nakatunan sa disipulo ni San Juan nga si San Ignacio nga undangan na ng sabado, kay Domingo, Lord's Day na. Basin, walang masulat, si Kristo nanudlo ana nga undangan na nato ning Sabado. Pero pirmiro iya sang girespeto kay mo maigkatapok sa mga Hudiyo. Alang-alang di isa musulod sa adlong Sabado nga daghan mang tao dito. Abisag ako, daghang tao gud kay adlaw sa mga Hudiyo, di mo ato gikuana para makasangyaw ko, para makabig na ko sila. Pero wa man kasabot mga Hudiyo, ila untang ihulog spangpang. Ila untang ihulog spangpang si Kristo. Oh, hinahinay mang gunang nausab. Pero maklaro na nato nga naan nag-hint kay nagbala ang panihapon manggali sila o nag-communion manggali sila Domingo kanang buhat 20 versikulo 7 din pagkabanhaw ni Kristo. Si Kristo magpakita siya sa mga tao, mga tinun-an mo nag successive gyud to 2 Sundays nga Domingo siya magpakita. So to pa nahimong special ang Domingo. Mao na nga sa Council of Laodicea o Laodicea dito gidugmatis ng pagtransfer sa kuan sa Domingo. Asa maghahumang simbahan ana? Ang inyong idili dresyuta idili sa langit, ang inyong itugot itugot. Mateo 18:18. Gali kung tanaw na tong history ni Ellen White. So wa pa siya nagtukod anang iyang sabadista, Domingista man na. Kay sa iyang panahon naundang naman ta ng Sabado, di ba? Kay kanusa man to mga 1700 kay kanang member kanang pamilya ni Ellen White wa pa na siya ma-appeal atong kang katong Miller rights movement ni Miller kuan man na sila Methodist. Unsa man ang Methodist, di ba Domingo? Then katupod si Miller Baptist, sa to ba posibleng Domingo gihapon to? Pero kay nagtagna-tagna man si Miller nga wa matuman, nabugnaw sila. Munang nagsiak, nagpaksyon sila. Si Ellen White nagpaksyon po sa iyaagi. Nganlan yung Seventh-day Adventist. Sa katong 1863, kung ako malimot, then iya din gitudlo ng Sabado. Kay naampoy versikulo nga si Kristo garispito sa adlong Sabado. O, munang iyang gibalik niya, nga giundangan na unta na. O niya, maulagi, mga Katoliko po, kung di magtuon, madani po nila o sila kahibalo unsay wisdom nganong valid ang pag-transfer. Klaro kayo nang gahom sa simbahan ang inyong idili, drisyuta, idili sa langit, ang inyong itugot, itugot. Kana mo'y gimis, wala tuhoy sa mga Adventist. Teaching authority sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Okay, isang litwa naman tayo kong panahon, pasensya, daghan pa tayo kong hisgutan. Pero sa sunod na lang po at puhon, sa gala na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, kinina lamang ang ubus ninyong alagad sa mga tulumanon, Silbert Donduyano, Senior alias Veritas, hangtod sunod Domingo puhon, samang oras sa gistasyon. Sa ngalan sa amahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. XBR Talk RMN. Paraming parami ang smart sa hugasin. Kaya number one na ang smart dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-tanggaling smart dishwashing. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Smart Dishwashing, gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. And my people who are called by my name.
humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MX Extraordinary. Pride with Fabcon. Ituloy ang